Maayong adlaw mga kois no, maglayag na punta sa atong journey sa atong kinabuhi. Alright. Ingon ani ang atong sitwasyon mga kois no, paingon sa Tangil Port gikan sa Bulado. Alright. So atong makita mga kois no nga medyo nanukad na gyud ang mga balod karong panahona mga kois no. Alright. Mauni ang atong kahimtang mga kois no nga magpautaw-utaw ta sa kadagatan mga kois no nga magsagubang ta sa mga balod. Apan bisan pa man sa mga balod mga kois no, nimi padayon gihapon ta sa atong pagbiyahe ug paglawig no kay kini mga pagsuway lamang sa atong kinabuhi. Alright. Puro ko barko ora. Kusda ko. Gibundak-bundak ang atong barko mga kois no kay nagsunod ang mga balod kanaay nagtalsik na ang mga tubig dagat mga kois no. Alright. Maunang dili gyud lalim ang kinabuhi sa seaman mga kois no nga maglawig ka sa kadagatan nga magsagubang ka sa mga balod. Gagmay ra man ni siya nga balod mga kois apan dili gihapon ta kumpiyansa mga kois no kay ang atong barko mga kois muuyog ug mo takilit-takilit gyud mga kois no maigo sa balod. Alright. Inyong makita mga kois no nga dagko kayog hiwa ang balod mga kois no. Alright. Mura ta og nisulong og panggubatan ani mga kois pero ang atong kontra mga kois no ang dagat. Dito sa bangon oi. Mauni ang atong kinabuhi diri mga kois no. Alright. Maayo gani pero buyag lang kay maayo pud moaway ang atong barko sa mga balod no. Alright. Ingon ani ka risky og ingon ani ka kapoy ang biyahe mga kois no kung balod-balod mga kois. Pan padayon lang gihapon ta mga kois no og inubanan sa mga pag-ampo mga kois no kay wala tay laing kakuptan sa dagat mga kois kundi ang pag-ampo ug hugot nga pagtuo ngadto sa kahitasan mga kois no. Unya diri na lang sa tataman mga kois no kay magpadayon ta sa paglawig niining mabalod nga kadagatan mga kois no. Alright.